makita nato nga kon way Ginoo sa atong kasing-kasing, dili gyud ta magkahiusa. Mao na nga ang mga Saduceo o mga Pariseo gabarog sa ilang personal nga pagtuo. Ang mga Saduceo moingon way pagkabanhaw, ang mga Pariseo moingon naay pagkabanhaw. Pag abot na ni Pablo, nagkabangi sila, kay lain-lain man sila baruganan. Si Jesus ni-claim gid ni siya nga siya mao ang kamatuoran. Unya ang mutuo kaniya magkahiusa. Ngilingay mong tupad ing na naghiusa ramos inyo. Hiusa ra. Pwede bang hiusahon ang managkaaway? Pwede, dili? Pwede. Basta ang imong kaaway nituo ni Jesus, nya ikaw sa nituo sa kan ni Jesus, nya nag-away lang mo unsa kabutang, utang ba, o inyong giawayan, kana bang kabit-kabit, nginana. Og pulos mo nituo ni Jesus, dali ra kaayo pagkabot sa kahiusa. Ngano man, kay ang isulti ni Jesus, makapahiusa manggid nato. Pananglitan, unsa may sulti ni Jesus kung nag-away mo tungod sa utang? Ningon si Jesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kisa pa may imong makaaway nga di na makapaninglan. Pero ningon sad siya, kamo sad nga nangutang, tumanasad ang inyong gisaad sa mga pakisamaha nga didto mo ni saad sa Ginoo. Wa na. Humana. Pananglitan ron, kabit. Kanang kabit. Unsa may sa sugo ni Kristo. Para sa asawa or bana nga wa mga bit, moingon sa si Kristo, pasaylua lang og kapituan kapito. Yan, ingon sa si Jesus ngadto sa mga nabiktima ng kabit-kabit, ayaw panapaw. Nyag magtuman ana, di ang bana mo uli, nyang asawa mo pasaylo, magkahiusa dayon. O nyaron kun ang gilalisan kanang impeachment. Kanang impeachment ba? BP Sara. Unsa may sugo sa ni Kristo, og nituos BP Sara sa Ginoo, nituo sa mga prosecutor sa Ginoo, hastang Senate nituo sa Ginoo, adali kay na sila magkahiusa. Nga naman, moingon raman ang Ginoo, ang kamatuoran maoy muhatod ninyo sa kagawasan. Og tinuod yun nga, nagdispalko si BP Sara, ang kumandiha, moingon raman nga iuli. Iuli. Unya, ang sama sa buhaton sa prosecutor, og nakadispalko yun, iuli man. Why impeachment? Pasayloon. Kaya nga masad nga, pasayloag kapituan kapito. Kadali ra na pasayloon. Unya, og kanang flood control. Kung sa may mahitabo na, iuli. Unya, trilyon man. Di man makauli. Priso lang usa. Priso. Ana. Haron, mauna to iyang silot. Pero iuli, katong 1.3 trillion, di, absuelto. Ano? Saban, okay mo na? Okay kayo. No na, ang Ginoo ra gyud makapahiusa. Unsaon man aron maduol tas Ginoo, ayaw gyud paningkamot nga ikay mo bantay nimo. Do not secure yourself. Matod pagay ni Kristo, kalimti ang imong kaugalingon. Muna, ang ampo ni Kristo ngadto sa amahan, bantay sila amahan, pinaagi sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag nako. So kinsa man day magbalantay nato? Ang Ginoo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Gilingi ana sa imong tupad. Ingna
sugod karon din ako mulaom nimo. Ana ba? Din ajud ko mulaom nimo. Asa man ang atong paglaom? Adtos Ginoo. Kay kanang imong tupad, kanang imong silingan, posible gina nga mausab ang kinaiya ana sooner or later. Mausab ba? Sa una bitaw, Bongbong Marcos ug Sara Duterte, unity man na sila. Perting nindota paminahon sa ilang unity mo. Pero ni kalit lag ka pidok nawa. Sa una, Bongbong Marcos, Duterte, mga Duterte, pagkasuod, gipalubong gud ni President Duterte ang papa ni Bongbong Marcos katos Marcos Sr. gipalubong gud bisag kanang kuang gito gipetisyonan gito maayo anang kanang mga pingklawan kana sila si Lini kana silang mga yellow ala brali gito maayo pero tungod kay suod gyud si Duterte ug Marcos paglingkod ni President Duterte gilubong gyud dito libingan ng mga bayani pila na to katuig wa makuan pero di gyud takalaom kay karon ang nagpapriso ni President Duterte dito sa dahig mao man ang administrasyon ni Bongbong Marcos wa may gihimo ana so si kuansad Senador Bato anang mga kapulisan under man niya sa una deny kay nas Bato pati si kata ng Bato karon agigukod na nagkadagma-dagma gud. So di kita kasalig anang atong isig katao. Ako di sa kumusalig ninyo nga kamoy maka panindot aning akong kinabuhi. Iampo lang na nakos Ginoo og nasayod ko nga ang Ginoo mo'y nagbantay nako. Nya lahi ra ba ning Ginoo kun mao'y magbantay nato mga igsoon. Nga naman ang iyang siguroon og bantay nga dili ta madani sa yawa. Muna si San Pablo gipriso gikadinahan wa gireklamo nga naman ang Ginoo di man reklamador kinsa may reklamador ang yawa padayon lang siyang gipriso tanawa giunsas Ginoo pagbantay si San Pablo wa niya pagawasas prisuhan gibalik siya balhog sa prisuhan ug nagpakita ang Ginoo niya og niingon ayaw kabalaka sama nga misaksi kanako dinhi sa tiyang giyon sa to pagsulti ayaw kahadlok ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem mosaksi ka usab kanako didto sa Roma pasabot ang pagkapriso ni San Pablo ipadayon gyud didto sa Roma og tinuod gyud na priso gyud San Pablo didto sa Roma og didto gyud siya naputlas iyang liog sa Roma o gibantayan pagid siya sa Ginoo nga kanang pinariha sa atong tawhanong pagbantay muingon gini si San Pablo Lord pagkawasala sa tingay ko diri Lord di na lang sa kumuadtong Roma Lord ana no pero tungod kay si San Pablo mituo mas Ginoo nahibaw sad siya nga mas importante ang pagsaksi sa Ginoo kaysa iyang lawasnong kagawasan. Muna kita sa dunta, moingon sa dunta ta, mas importante ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo kaysa kahayahay o katagbawan nga lawasnon. Muna iampo nato karon sa kalibutan ang mga tao nga nagbarog sa kamatuoran kana bang kamaong mohigugmas mga kabos nga bisan pag gidaog-daog na sila gilutos na sila nini mga bakakon labi na din sa tong nasod kini mga kawatan mga bakakon nga siging lutos sa mga nagtinarong siging panggipit sa mga tao nga mutugas kamatuoran hinaut unta lig-onon sa Dios ang mga matarong og pailhon sa ilang sala og sa ilang silot ang mga buangon. Mga igsoon, ang Dios Amahan naghatag kanato sa iyang panabang og panalipod pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo aron kita magkahiusa. Busa masaligon kitang moingon
amahan namong tanan.